ko. Kung mag-English ka, Nagsali. butangan ka og lipstick. So, magbisaya. Magbisaya og Tagalog challenge tayo. Oo. Ha? It's either you mag-answer ka sa ako og Bisaya o Tagalog ba ka ha? Ha? Unya? Sige, istoryaha kuno sila bi una ta magsugod sa atong challenge. Nang sa question. Oh, wala ka nara sa akong mind ang question wala na akong gisulat. Dahil lagi datong kamera lang ga nabali Nang di? sa mama question. Nabali na tong kuya. Nang sa kani. Nang sa question. This is mama question. She doesn't have much going on in mama's mind. Huna-huna. Huna. Unya usa pa. Nang sa we get started. So, kinanglan on the spot ra ako ang pangutana sa imo ha. Kumbaga ana. Oo. Tapos pasayloon ta man pug ka if kuan ka nang maka-English ka. So don't worry ha. Oo. O sige. Nya kani just for fun lang ni ha. Okay? Pila na daw imuhang edad? Nang sa anim ko. Anim ka. Anim ko. Aw, kanus amanday ka mag 7? Nang sa 24 ug sa November. Oh, mao ba? Oo, mao pa. Hapit naman di ay imong birthday. Oo. Magunsa man ka sa imong birthday? Nang sa go to McDonald's. Mao lang? Magana lang ka, And magadto lang ka. presents. Ug Tapos, sa cards. unya daw bi og walay kwarta si mama kay wala ko mahatag nimo nga gift. Unsaon man okay lang nimo? Okay lang. Okay lang. Okay. Basta nalay kiss-kiss si mama no, ana. Kiss-kiss and hug and happy birthday. Ana no. Oo. Okay na. So, itang niapil ka og kanang Little Miss Philippines. Pila man imong edad ato? Nang sa apat. Nagihap siya apat. So very good kay siya ba kay apat yun siya mahadlok yun siya butangan og lipstick yang naong. So nag-amping yun siya. Apat ka ato. Nya kanang nalipay ka ato wala. Masaya ka ba nun? Hindi ko alam. Hindi mo alam na nalipay ka ato? Hindi mo alam. Do you know what is lipay? Happy. Oo. Nalipay ka ato? Oo. Oo. Say nalipay? Nalipay ko. Oo, nalipay siya. Unya, kanang best memory man to nimo ba? Oo. Oo. Oo naman. Oo naman. Very good, guys. I'm scared if I get lipstick on me. Nag-English ka? Hindi. Oh, sige. Pasayloon sa nato ha. 1 point. I forgive you, darling. Forgive me. Oh, so, karon, ang sunod na itong pangutana, saan ito? Kanus amang ka, nakaadto na ba ka sa Pilipinas? Oo. Talaga? Talaga. So, nagunsa man ka Pilipinas sa una? Unsa? Nagunsa man ka sa Pilipinas? Nagunsa ka sa Philippines? Nang sa Unsa imong tan-aw dito sa ibabaw day? Ha? Nakay ka ng kudigo dito? Hindi. Wala? Hindi. Yeah. Nagunsa man ka sa Pilipinas katong nagbakasyon ka dito? Vacation, bakasyon? Hindi ko alam. Vacation is bakasyon. Hindi ko alam. Nagbakasyon ka dito? Wala ka. Wala. Hindi. Maragi na iyang tubag basta kay dili siya kasabot do. Kay mahadlok na siya butang ang lipstick.
Kadi arang lipstick nag-andam na. Unya, tapos nakadumdum ka nga katong nangaligo bitaw taog kanang nangaligo bitaw tag dagat. Dagat is you know what is dagat? Nang sa... Nagligo ta, nag-swimming? Hindi. Kadumdum ka? Hindi naman. Oh, wala din siya kadumdum mga higalas. O sana man po basta kay dili siya makasabot ningon na siya hindi o oo. Hindi naman. Mara lang ginayahang ito bang kay di ara og andam. Unya, kinsa pa kong pangutana. Nakaila ka sa imong lolo. Unsa? Nakaila ka sa imong lolo. Unsa? Nakaila ba ka sa imong lolo? Unsay pangalan sa imong lolo? Nang sa Tatay Philly. Ato ba nga sila? Tatay Philly. Tatay Philly daw. Nya ang pangalan sa imong lula? Nanay Inday. Nanay Inday. Love ni mo sila? Oo. Oh, talaga. Love. Love. Talaga. Mahal. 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 Mahal di mo sila? Oo. Oo naman. Oo naman. So, Mama, mm I'm scared. Oh! No! You should say natatakot ako, mama. Karon. Okay. Isa. Isa lang. Pong. Okay, isa pa na siya. Siya. Okay. So na ako yung pangutana, unsa man ni? Unsa? Unsay tawag ani? Nang sa ulo. Kani. Ino. Ikaw kuno bi point niya ito ingna ko. Kani. Kani nang sa ulo, Hmm. ilong, papa, mata, Kani. tanga, sa kani kamot, tiil. Nya. Unsa pa? Hindi ko alam. Wala na? Wala. Dila. Asa man imong dila? Unsa nang sa dila? Kani. Dila kani. Kana dila. Dila kani. Okay. Ang imong ngipon? Ngipon. Nang sa doing math, ug sa English, nang sa RE, geography, ug sa PE, nagunsa man mo? Music, Music. computer, Okay. Nagunsa man mo langga? Nagunsa man mo? nang sa Nagunsa man mo sa math? Nagunsa man mo sa math? nang sa plus, minus, equals, greater, less. Talaga? Oo. Daghan di ay no unya sa kuan sa RE. Nang sa learning about God, Hala. Jesus. Learning about na nag-learning daw, learning ko You na. made me. Sige, dili matubag ka sa ako og Bisaya. Sige, Bisaya talent just for fun. Pwede nang sa ikaw nang sa kantan o sa butchike. Ako? Oo. Ay, lang ko. Ikaw lang kanta. Ikaw lang? Ikaw. Di man ko kamao mo kanta. Butchike. Ik. Tira kong kong noy. Talapag kong noy. Tirang na nachichak tira kong kong noy. Tirang na nachiching wong gayop. Butchike. Ik. Oh, kanindot. Mga hikalapin. Mahal ko kayo. Salamat po nang sa watching video live. Mahal ko kayo. Shout out to Lola Nanay Inday and Lolo Tatay Pili and La Bighang Tataman yan. Nasibot na sa fuka. Manok na pula.
bilang tinamaan. La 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 la. La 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 la. Darling, I'm sorry. Hala? Unsa to? Nang sa English nang sa Bisaya. Bisaya. Okay. Unsa pa? Just another woman in love. A kid out of school. La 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 Ala, la daghang ka na la. siya lipstick La ron. la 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 la. Lipstick. Lipstick, lipstick, lipstick. Okay. Right. Salamat po. Thank you guys. This was our Bisaya and Tagalog challenge. Please, I hope you can give us some more ideas of what me and mommy should do for funny challenges. So don't forget to subscribe and like and share this channel. Don't forget to click the notification bell so you don't miss a single upload. The bell that has lines. Oh? Salamat! Salamat po. Salamat po. Mahal ko kayo. Mommy! Gitik-gitik man dia ito.